Pino sa Kagatos ka mga talisaynon ang benepisyaryo sa GMA Regional TV Kapuso, Barangayan on Wheels ni atong Biyernes sa buntag. Ini ang report. Dinhi sa Barangay Sports Complex sa Tabunok, Talisay City, gidawat sa mga kapuso ang mga pahalipay nga dalit sa GMA Regional TV. Samtang gasunod sa minimum health and safety protocols, excited silang misalmot sa distribution. Among na ila-ila ang panday nga si Dominador Basas Jr., 73 anyos nga taga Sitio Sangi. Nag-inusara siyang nagpuyo sa iyang gamayng payag. Apan bisan kung hilabihan siyang naapektuhan sa pandemya, positibo gihapon ang iyang panglantaw sa kinabuhi. Salamat kayo sa inyong pagtabang namo ug nadawat namo ang among mga hinabang ginagmay. Mapasalamaton sab ang mga opisyal sa Barangay Tabunok nga ang ilang mga konstituwente ang napiling bisitahon o gipahalipayan sa GMA Regional TV. We really appreciate it kay ngano sa kalisod sa mga tao karon, at least nakahatag ta nila og damayng katawa, kalipay unya kanang di gyud na namo malimtan ang inyong tabang ari sa mua. Ang grocery packs nga nadawat sa mga talisaynon gitabangan pag-andam sa regional teams and anchors sa GMA RTV Balitang Bisdak. Ang distribution team kauban ang mga private partner and sponsor. Gisiguro nga ang tanang nalambigit sa kalihukan nagsunod sa minimum health and safety protocols sama sa pagsulob og PPEs, face mask ug face shields, lakip na ang pag-disinfect sa venue. Uban ni Philip Patricio, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.